Galang June 14 dump truck og auto nagkabangga dito sa Dakbays Naga. Doon na ba kanipatay? Report gikan June 14. XFM Police Report. Police Report. Yes, swerting naluwas ra ang mga sakay niining usag ka Vios nga auto human kini nadasmagan nining usag ka huwo nga dump truck dito ni hitabo sa may barangay Central sa City of Naga. Sa investigasyon sa kapulisan nga parehas nga nagpadung sa usag ka direksyon ni kining Toyota Vios nga sedan ingon man kining usag ka Sino truck nga huwo dump truck kining sedan matud pa anaa sa outer lane samtang nga kining dump truck anaa usab sa inner apan sa dihang nga miabot sa buong lugar sa insidente mihunong matod pa kining dump truck tungod sa sakyanan nga ana sa tubangan nga naghuwat nga muliko pa dong sa wala tungod niini may pahigayon og liko paingon sa tuo ang kining dump truck apan aksidente nga nabanggaan kay wa ni makiti nga diha di ay sa tuo nga bahin ang kini ang auto nga mo hinungdan sa pagka daot niini dihang nabanggaan wa inoy naangol sa mga insidente ug sumapasab sa kapulisan nga sa pagkutlo ning katong balita nagkasinabtan na ra kining duha ka mga habig nagkasabot kining driver sa dump truck mo muabaga sa mga gasto sa pagpaayo niining nga nadaot nga auto. Mga katropa, ayaw kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas sa inyong katropa. June 14, XFM. XFM Report.